Now nga, basta lang tikaon sa kani. Basta manual ipadaplin. Well, alright mga bade, maadjong adlaw kaninyong tanan. Aha, kantahan man. Kondisyon kaayo sama sa kakondisyon sa kanindot sa atong panganod. Well, anyway, kamusta ninyo mga bade? As you can see, di ata karon sa may Shopee Express Delivery Hub. Well, unsay tumong og tuyo nganong naata diri ah. But before that, intro, let's go. So alright mga bade, for today's video, mag-unbox ta karon sa parcel nga atong gikuha dito sa may Shopee Express Delivery Hub. So this parcel mga bade is containing ni sa kadtong sa mga spare batteries na kinahanglan nato sa umaabot nga event nga atong giapilan. So kini nga event nga akong gihisgutan is mao ang kini ang Bohol Loop 2023. So this event nga akong gihisgutan mga bade is pagahimuon ni siya karong March 18 ngadto sa 19. So unsa man sad ni siya nga event? This event called Bohol Loop 2023 is a 600 kilometer loop around Bohol. Actually, ang aim ani nga event mga bade is to promote tourism sa Bohol and to promote safety riding gamit ang motor. No recognitions, awards of the top finishers of this event, to discourage racing sa dalan and to become a reckless driver sa dalan. So ang pinaka-aim lang nga jud is to promote tourism, to enjoy the road, and to promote safety riding sa pagmumotor. And to my fellow participants sa Bohol Loop 2023, a reminder lang naton tanan na dili na to himuong racing ang event. Sa gingon pa nila, mas maadyo makig-amigos sa dalan kaysa makipag-racing. And to our sponsor for this event, kay Sir Franz of V-Rubber Tires and kay Sir Ryan of Jesus Par, daghan kayong salamat sa suporta and sa one set of tires na inyong gipada kanamo ang mao among gamiton sa ani nga event. So balik ta sa atong parcel mga bade. So karon ako nag-i-open ay kaduha nga item. So bali duha ni kabuok nga battery set aga akong gipalit. So all na anjay upat ka spare batteries para sa atong GoPro. So ang brand aning atong battery nga gipalit is ang Telesin. So all in all duha ka charging hub and upat ka batteries. So although dili ni mao ang original na battery sa atong GoPro pero subok na naho siya and naging function is same lang pod sa original na battery sa jang lifespan. And to its price, medyo mas pricey agad tong original na GoPro and sa kantidad na 1,000 plus is usara ka GoPro nga original imong mapalit. While sa Telesin is nana kay duha ka spare parts na batteries and one charging hub. So mas practical and mas nakalis ka diri sa Telesin. So that's it for today's video mga bades. Don't forget to like and follow our Facebook page. Thank you for watching and God bless everyone. See you sa next video and bye-bye.